patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Camp. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Pipila ka lugar sa Davao City gibaha samtang mga punuan sa kahoy na tumba sa President Rojas ug grabing ulan na sinati sa Kidapawan City. Low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility, posibleng mahimong bagyo. Ani ang detalye. Tungod sa kusog nga pag-ulan, pipila ka lugar sa Davao City ang gibaha. Dinhi sa may Taal Street sa Central Park, Bangkal, milapaw ang tubig baha sa karsada. Sa kuha sa netizen sa highway sa Panakan, daw nahimo ng sapa ang karsada tungod sa paglapaw sa tubig. Pipila ka motorista na perwisyo sa tubig baha. Sa Panakan gihapon, gisiguro og balhin ning usa ka netizen ang ilang mga tanom aron dili malubog sa tubig baha nga hapit nang misulod sa ilang balay. Nagpatuman usab og preemptive evacuation sa mga nagpuyo dol sa Talomo River human nag-code red. Wala hinoy na angol sa mga pagbaha ug mibalik na sila mga balay ang mga residente. Sa President Rojas, Cotabato, miali sa karsada ang mga sanga ug mga punuan sa kahoy nga nangatumba tungod sa kusog nga hangin inubanan sa pag-ulan Lunes sa gabi. Gani usa ka balay ang natumbahan og punuan sa lubi sa barangay poblasyon. Wala hinoy nasamdan sa insidente. Sa Kidapawan City, mibundak usab ang kusog nga ulan nga milungtad og halos usa ka oras. Wala hinoy natalang danyos ug naangol sa pagdaot sa panahon. Nagpabiling tail end of a frontal system gihapon ang nakaapekto sa Mindanao nga nakamugna og mga localized thunderstorms. Samtang ang low pressure area nga nakita 1,500 kilometers sidlakan sa Mindanao, wala pa'y direktang epekto sa isla, tapan posible kining mahimong bagyo. Base sa wind map o rainfall forecast sa Metro Weather, posibleng mosulod ugma sa Philippine Area of Responsibility ang LPA ug kung mahimo kining bagyo, tawagon kining auring. Karong adlawa adto na paghapoy padayon nga pagkatag-katag nga ulan, ubang areas adto na say pagpanugdog pagpangilat epekto sa maong tail end of frontal system kon shear line. Adto na tay ginamonitor nga low pressure area nga naa sa sidlakang dapit sa Mindanao. O posible nga mosulod kini sa tong Philippine Area of Responsibility, padayon ta mag-monitor kalabot niini nga weather disturbance o usab sa mga weather updates gikan sa Pag-asa. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mismong ang mga miyembro na sa National IATF ang mibisita sa Davao City alang sa pagsuta sa kaandam sa syudad sa nakatakdang pagpahigayon og COVID-19 vaccination program. Dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, bakuna na lang matud pa ang kulang aron makasugod na ang Davao City sa COVID-19 vaccination program. Kini ang assessment sa mga opisyal sa National IATF human ilang gibisita ang vaccination site sa Southern Philippines Medical Center.
Gipahigayon Martes sa buntag ang laing hugna sa simulation exercise sa pagtransport sa COVID-19 vaccine gikan sa Los Amigos Molecular Laboratory padulong sa Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City nga giila isip usa sa 7 ka vaccination hubs sa syudad. Gipahigayon sab ang CIMEX alang sa proseso sa actual nga pagbakuna. Banda alas 10 sa buntag, personal nga gi-inspeksyon sa Coordinated Operations to Defeat Epidemic Code Team nga gipangunahan ni DOH Secretary Francisco Duque III uban si National IATF Chief Implementer ug Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ug Cabinet Secretary Carlo Nograles. Ang Molecular Laboratory ug Testing Center sa Southern Philippines Medical Center kung asa usa-usa nilang gi-inspect ang mga pasilidad nga gamiton alang sa vaccination program sama sa registration, counseling, screening, actual vaccination ug ang post-vaccination rooms. Gani agig pagpakita sa pagbakuna, mismo si Secretary Duque ang nagbakuna kay Secretary Roque. Sa assessment ni Secretary Duque, naka-align matud pa ang gihimong pagpangandam sa SPMC sa National Deployment Immunization Plan. Sangli tanan elemento sa plano ang na-execute sa SPMC alang sa vaccination program. Gidayig sab ni Secretary Duque ang paglatag sa vaccination plan ug priority list sa Davao COVID-19 Task Force. Talaga pong nakakabilib yung kanila pong paghahanda na isinagawa at yung kanila pong simulation. Gipasalig ni Secretary Galvez ang tabang sa national government sa vaccination program sa syudad. Nakita po namin talaga, Mayor, yung SPMC, talagang very impressed po ang yung nakita po namin, one of the best na nakita namin preparation. Even yung pinaka-smallest details, yung mga lalagyan ng mga syringes na after use. And then lahat, pati yung natutuwa nga ako, Mayor, meron pang photo booth na I survive yung vaccination. Gipasabot sa FDA nga gisiguro sa ilang ahensya nga luwas og dekalidad ang bakuna nga mahatag sa mga Pilipino. We would like to assure everybody na ginagawa po talaga natin lahat para masigurado na ang mga bakunang gagamitin natin angkop para po sa atin. Sa first week karong bulana, natala nga dunay downtrend sa positibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Sara, bisan pa man sa positive assessment sa Code Team, girekomenda ang Davao COVID-19 Task Force nga magsumite og updated readiness assessment aron masuta unsa pa ang ma-extend gatabang sa national government ngadto sa LGU alang sa vaccination program. Sara. Okay, dagang salamat, Argil, Relator. Aging pagpangandam sa moabot nga COVID-19 vaccination program sa Cagayan de Oro City, nagpahigayon karong adlaw og immunization exercise ang City Health Office. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, disugdan na sa Cagayan de Oro City Health Office ang pagpahibalo sa mga Cagayanon sa saktong proseso ining magsugod na ang pagpabakuna ilawom sa COVID-19 vaccination program. Nagpahigayon karong adlaw ang City Health Office inubanan sa Department of Health Region 10 og immunization exercise labot sa COVID-19 vaccine alang sa mga medical frontliners sa JR Borja General Hospital. Plastar na among vaccination site sa ospital kung asa moagi sa 5 ka proseso ang mga magpabakuna. Gikan sa registration, Modiritso gilayon sa pre-vaccination and counseling kung asa ipasabot sa mga medical personnel ngadto sa mga bakunahan ang importansya sa bakuna. Dayon adto na sa screening and assessment section kung asa sutaon kung aduna ba sila'y allergies nga posibleng makaapekto inig babakunahan. Kung makapasar, bakunahan na ang pasyente ug obserbahan sulod sa 30 minutos hangtod 1 ka oras kung aduna ba'y bation nga side effects. So each team can handle 100 persons per day. So kanang 100 person per day, nakabutang na ilang pangalan daan. Nakaschedule na sila. They will be informed kung sa sila mo adto sa vaccination area. Ginatun-an pasab sa CHO kung sulod ba sa mga tunghaan imuntar ang ubang vaccination sites. We have Kamamanan, Makasandig, and Makabalan 1. And for the Highland District, we have Mambuaya and Lumbia. So muna pa siya among na-identify nga 15 sites for strategic sites for the vaccination of COVID-19.
Mipasalig sab ang CHO ngadto sa publiko nga miagi sa saktong pagtuon ug napamatud-ang luwas sa katawhan ang bakuna. Ginalantaw nga magsugod ang pagbakuna kontra COVID-19 sa syudad sa umaabot nga second quarter ning tuiga. Real asigon sa CHO nga aduna na 70 teams nga andam i-deploy ngadto sa 15 ka mga barangay sa Dakbayan nga kani nga prioridad nga mapabakunahan. Busa pinaspasay sab karon ang pag-andam sa mga cold storage facilities sa Dakbayan aron na kung ugaling maabot na mga bakuna dali kini madala ngadto sa maong mga pasilidad. Real. Okay, daghang salamat sa Iril Chavez. Mga minor de edad nga sagad mga lumad nga taga Mindanao gi-rescue sa otoridad sa Cebu City. Ani ang dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Kini ang eksena sulod sa University of San Carlos sa Cebu City. Dihang gi-rescue sa otoridad ang mga minor de edad nga taga Mindanao. Nagkatensyon sa lugar, human nagmagahi ang giilang leader ug mga bata nga muuban sa mga otoridad. Hinoon, na-rescue gihapon ang mga bata ug nabalik sa ilang mga ginikanan. Sumala sa usa ka tribal leader, dugay nang gipangita sa mga ginikanan ang ilang mga anak. Kuyugan namon ning mga bata kay piting luyas mga dinikanan. So sige nagpangita di ay? Oo, kay naanagani mo ikog. Gisikop sa mga otoridad ang mga sinaligan sa grupo. Sumala pa, doon na kunoy parents consent ang mga bata nga gipirmahan sa mga ginikanan. Ang nakaproblema lang kay muuli unta mi sa amo ang komunidad apan kay tungod sa kining COVID-19, dili mi kauli, sir. Lahat po ay imbestigahin natin. Kasi po ito ay mga minors, no? Mga bata na hinahanap ng magulang doon sa Davao del Norte. Sa 19 nga na-rescue nga taga Mindanao diin sagad minor de edad, 13 ang taga Talaingo, Davao del Norte. 5 gikan Sultan Kudarat ug usa gikan sa Zamboanga. Sumala sa PRO 11 nga usa ka magtutudlo sa Salugpongan School ang misumbong nga gidala sa Cebu ang pipila ka mga minor de edad. Busa gipahigayon gilayon ang surveillance ni adtong Enero ning tuiga. May isang salugpungan teacher na nagsabi na these children were transported to Cebu. At na-verify lang yan nila last December kasi may umuwi na parang teacher. Ginatun-an pa sa otoridad ang mga kasong isang at batok sa nagdala sa mga bata sa Cebu. Sa pahayag sa universidad, lakip kuno ang mga minor de edad sa 42-person delegation nga misalmot sa modular schooling activity niadtong March 2020. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Midangop sa barangay ug police station sa Davao City ang ubay-ubay ka mga nabiktima sa gingong vehicle scam. Human kuno wala makuha ang gibayrang sakyanan. Ani airport ni Argil Relator, exclusive. Sa kantidad nga 192,500 pesos, nadani ang senior citizen nga si Joscoro Baleros Jr. nga taga Davao City nga mopalit og surplus nga sakyanan sa auto shop sa barangay Bago Aplaya ning syudad nga unang gipost online. 180,000 pesos na matud pa ang nahatag nga bayad ni Tatay Joscoro sa usa ka Argil Galicia. Diin ang kwarta gikan pa sa gilaw niya sa usa ka kooperatiba. Apan wala makuha ang gisaad nga sakyanan. Miingon siya isa ka buwan na ni sir. Kay October 5 man mi nagtransak adto ginayranay. Pag abot sa November 5 gibalik nako. Miingon siya wala pa sir kay tuwa pa sa yardahan amo pang gipili. Idagan na po 15 days. Wala gihapon. Samtang kini si Dennis Ray Canchico nga gikan pa og Cagayan de Oro City. 690,000 pesos na ang nabayad kang Galicia alang sa order nga refrigerated van. Apan hangtod sa karon, bisag anino sa sakyanan, wala makita. Ga-expect ko nga makuha na ang unit at since November pa till now wala gyapon namo nakuha. Ana siya nga after 1 week makuha, sunod na pud after 1 week till now wala man gyapon. Makapilang higayon na matud pa, gipatawag sa barangay si Galicia tungod sa kadaghang may reklamo sa iyang mga transaksyon, sukad pa sa pagsugod karong tuiga. Apan, wala na kuno kini nagapakita og nasayran sab nga wala pay business permit to operate ang auto shop ni ini. So mo issue mi sila individually og CFA para madali nato ang proseso para
certification to file action ngadto sa korte para in good things pod maunay matabang pod namo sa ila isip mga biktima para mapailan dayon og kaso si Argel. Nidangop na sab sa Balyok Police Station ang mga complainant. Nanawagan ang kapulisan ngadto sa uban pang nabiktima ngong patimaw aron makapalig-on sa kaso. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong auto shop. Apan walay tao og nakalak kini. Gi-contact sab ang numero ni Galicia. Apan wala kini nag-reply sa among text message kaniya. Hinuon ni kontak ang ginikanan ni Galicia sa 1 Mindanao ug nipasalig nga mo atubang sa barangay. Ako si Argel Relator para sa 1 Mindanao. Usa sa duha ka mga person deprived of liberty o PDL nga nakaiskapo sa Puntod Police Station sa Cagayan de Oro City ang nadakpan pagbalik sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nadakpan pagbalik ang piniriso o PDL nga si Jordan Kainoy alias Joseph sa gitaguan ni Eni sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Si Kainoy ug usa ka Danny Boy panandigan ang miiskapo sa Puntod Police Station niadtong Pebrero 2 ning tuiga. Atol sa pagkadakop sa suspect, nakuhaan pa kini og shabu nga mobalor sa 34,000 pesos. Nasayran sa otoridad nga mibalik kuno kini sa pagpamaligya og illegal nga droga sa panahong nakaiskapo pa siya. Ano din, talagang nakatakas na siya. Yun pa rin talaga yung binalikan niya na gawin. And may urine test din. Nag-positive din siya. Na talagang gumamit pa rin talaga siya ulit. Nagmahay kuno ang suspect sa iyang pag-iskapo. Buot lang kuno niya makita ang inahan. Miangkon si Kainoy sa pagpamaligya og droga tungod kuno sa kalisod sa panginabuhian. May palagi ko ano buhata sir. Sa matintal mo kita sir, di kita perfecto ka tao sir. Pero salamat niya mo si sir na nabalik ako dahil sir. Servisyo ana ko ni. Laya ako po. Bumpuy ko sir. Patong-patong karon ang kasong atubangon ni Kainoy gikan sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ug sa pag-iskapo gikan sa prisuhan. Samtang nanawagan ang otoridad sa mga nakabalo sa gikahimutangan ni Danny Boy Panandigan nga mosumbong sa pinakaduol nga police station. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao. Dera ng spot ang pulis kasi patrolman Jasin Jude Salbani, 27 anyos, humanabangga sa multicab sa National Highway sa Purok 3, Barangay Mabini, Cabadbaran City sa Agusan del Norte. Matod sa kapulisan, samtang nagmaneho siyang motor ang biktima, nabangga kini sa kasugat nga multicab nga gimaneho ni Jeffrey Ato Tabo-Tabo. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang biktima og nalatayan pa sa laing kasugat kasakyanan. Kasuhan ang driver sa multicab og reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Samtang ang motorrider o angkas ni ini, diyang mibangga sa sakyanan ni Mulavi Zamboanga del Sur Mayor Cyril Glepa sa Ruas Corner Lapu-Lapu Street sa Maglungsod. Gingong hubog ang driver sa motor nga nailang si Jonathan Omandam diyang nabangga. Nabali ang kamot ini, samtang ang angkas ni ini nga si Rosil Jap Carion nalagpot og samdan-sam. Samtang una pa ang nahitabo nga bangga, nakabangga na ang sakyanan sa mayor og laing motor. Daling gitambalan ang mga nasamdan sa insidente. Arestado ang murder suspect kanilang si Alberto Ocada Ayala, 69 anyos, sa Puro 4, Barangay Bunawan, Brook, Bunawan, Agusan del Sur. 12 katuig na kuno nagtago-tago sa kapulisan ng suspect 15 gikonsiderang top most wanted person sa lugar. Darakpan ng suspect pinagi sa warrant of arrest ug sa tabang sa mga nakakita kaniya na may bisita siyang banay sa mga lugar. Duha ka senior citizen ang nalakip sa gidakop sa San Francisco Municipal Police tungod sa tungits. Sikop sila Nedia Sumakot Babante, 68 anyos, o Gloria Estepano Babante, 66 anyos. Samtang dakpansab ang laing usa nga si National Padino, 56 anyos. Ang tulo, doon na warrant of arrest tungod sa kasong illegal gambling. Ito ang GMA Regional TV, 1 Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, 1 Mindanao. Presyo sa produkto petrolyo misaka na usab karong adlaw, mga motorista miangal na. Samtang presyo sa itlog sa Kinapawan City misaka usab. Anang detalye. Misaka ang presyo sa gasolina og 75 centavos, ang kerosene nga misaka og piso og 10 centavos ug ang diesel miusbaw og piso og 25 centavos.
Busa naa na karon sa 38.35 pesos hangtod 38.40 pesos ang presyo sa diesel. 46.75 pesos hangtod 47.10 pesos ang presyo sa kerosene. Ug 47.46 pesos hangtod 47.80 pesos ang presyo sa gasolina. Ang jeepney driver nga si Arnel Bintayaw anad na kuno sa kanunay pagtaas baba sa presyo. Apan ang ubang motorista mihangyo nga unta ubsan kini. Sanglit apektado sila tungod sa pandemya. Anad na. Tipid-tipid lang ba? No, manggapon mo balik ang gasolina, mo taas, mo baba na pod. Kaya apektado lang yung driver, ma'am. Mo kuan lang ko, mo ginansya lang ko 400 usay. Pertimang mahala sa gasolina. Anyang pamasada na mo, pertimingawa. Nako yung nag-apekto sa mga dyan. Kaya karas, lusod yung pamasayro ron niya. Limitahan pa. Samtang sa Kidapawan City, misa kagikan 1.50 hangtod 2 pesos ang presyo sa matag buok sa itlog. Depende sa gidak unini. Sa kasamtangan, ang presyo matag 3 sa itlog, misa ka na og 8 pesos hangtod 10 pesos nga ginabaligya sa mega market. Wala man nagkulang ang supply sa itlog sa Kidapawan City, apan misaka ko ng presyo sa kumprada gikan sa mga supplier. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Iobserba na og mga adlawa ang Miyerkules Badlis kon Ash Wednesday timaan sa sinugdanan sa Lenten season o Kwaresma alang sa mga debotong Katoliko. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Andam na ang mga simbahan sa Romano Katoliko sa pagpahigayon sa Miyerkules sa Badlis kon Ash Wednesday ugma. Ang Ash Wednesday mao ang sinugdanan sa Kwaresma o Lenten season nga mao ang panahon sa paghinulsol sa sala o pagpuasa. Sagad ginakuros ang abo gamit sa mga sinunog nga bininditahang lukay ngadto sa agtang sa tao. Apan tungod kay dunay pandemya, ibudbud ang gamayng abo sa ulo. Sa direktiba o pastoral advisory sa atong mahal nga Arsobispo sa Davao, ingon ni ana gyud ang tanan nga simbahan sa Archdiocese sa Davao. Kininang ikaduhang higayon nga magsaulog og Kwaresma taliwala sa pandemya. Hinuon ang kalahian karon kay makapahigay na og aktibidad sa masimbahan konsiderahon nga mutuman lang sa health protocol. Apan alang sa mga ana sa vulnerable sector nga dili makasimba, mamahimong mangay na lang og abo sa simbahan aron ibudbud sa ilang ulo. Mamahimo usab nga magsunog og lukay apan kinahanglan dunay sundon nga pag-ampo. Wala di magpasabot nga bisan tuod og dili ta makahimo sa naandan, padayon gihapon ang atong pagsaulog sa Kwaresma. Kay walay makababag nato bisan unsang pandemya, sakit ug uban pa sa pagbansay, sa pagpraktis sa ato ang kinabuhi isip mga Kristohanon. Gani, nagpaduol gyud ang simbahan tungod kay bisan ang uban di makaadto sa ilahang mga simbahan o parokya, dadon didto ang mga abo. Sa mga manimbahay sa San Pedro Cathedral sa Davao City, ang misa ugma ipahigayon sa alas 6 sa buntag, alas 12 sa udto, alas 4 ug alas 5 sa hapon. Sa Zamboanga City, ibudbud sab sa ulo ang abo aron less ang contact gikan sa pari ngadto sa mga deboto subay sa pagtuman sa health protocol. 50% lang sab sa capacity sa simbahan ang makasulod. Aron daghan ang makasimba, nagdugang og oras sa misa ang matag simbahan. Lent is a preparation for Easter, kaya dapat ang tao ay magbalik sa Panginoon, magsisisi kanyang kasalanan dahil ang Panginoon ang source ng lahat ng mga biyaya. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Alang sa mabot magparehistro ug mag-asikaso sa uban pang transaksyon sa Comelec, mas taas na ang oras nga abli ang mga opisina niini sa tibuok nasod. Anong report ni R. Gil Relator. Kining si Lily Guerrero nga taga Barangay Bago Aplaya, Davao City, maoy usa sa mga daghang mipila sa Comelec office aron ubanan ang iyang anak nga si Lee Harriet aron magpasa og application for registration sa unang distrito. She's the one insisting talaga to go for a vote because nakikita niya sa mga advertisement na 18 years old has to go for registration to Comelec para to vote for 2021. Kung kaniadto, moabot sa 500 matag adlaw ang makiter sa Comelec. Karon, ana na lang sa 50 hangtod 70 kada distrito aron matuman ang health protocols. Dili na ginapasulod ang mga kliyente sa opisina ug igo na lang ginadawat ang mga dokumento sa windows. Doon na sa mga pulis nga nakabantay. Na-register pero ganahan sila mo-transfer, gadawat pod ni Ana
o kanang ganahan pod magpa-correction sa ilahang mga entry sa ilahang registration, gadawat gyapon mi. Adlong Martes hangtod adlong Sabado, lakip ang holidays, gikan alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Mo cater ang mga COMELEC offices sa ilahang mga kliyente. Gawas lang sa adlang Lunes, sanglit ilaha kining disinfection day sa ilang mga opisina. Tambag sa COMELEC nga pwedeng mag-download na daan og form online ug i-print kini. Magdala sa og kaugalingong ballpen, gawas sa pagsuot og face mask ug face shield. Dugang sa COMELEC nga dili nang hulaton ang deadline sa registration aron dili magdasok sa ilang buhatan nga bawal karong pandemya. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misobra na sa 109.1 million ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 552,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug lapas 52,000 ang dunay COVID-19 sa Mindanao. Kapin 109,162,000 na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 61,368,000 na ang nakarecover ug lapas 2,408,000 ang namatay. Samtang 1,391 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa 552,246 na ang kinatibuk ang ihap. 28,926 ang active cases, human 511,796 ang naayo na ug 11,524 ang namatay. Ug 52,136 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 5,953 ang active cases, human 44,155 ang nakarecover na ug 2,028 ang namatay. Usa ka negosyante sa probinsya sa Bukidnon ang gikawatan na gipusil patay pa. Kini gubang panghitabo sa probinsya sa report ni Cyril Chavez. Patay diha dayon si Calif Tago, 42 anyos, usa ka negosyanteng taga North Poblacion, Maramag, Bukidnon. Human kini gipusil patay gawa sa sabungan sa Valencia City, Bukidnon. Gikan nanabong ang biktima uban ang iyang duha ka higala diyang kalit kining gipusil sa wala mailang sospek. Human sa pagpamusil, gikuha sa mga sospek ang bag sa biktima nga adunay sulod nga 400,000 pesos. Parayon pang ginaimbestigahan sa kapulisan ang kaso. Samtang sa Lantapan, Bukidnon, patay sab si Ruben Layahon alias Bentoy. Human misukol kuno sa pagsilbi og warrant of arrest sa barangay Songko. Mibunot kuno ang suspect sa .45 caliber pistol. Hinungdan gipusil kini sa kapulisan. Ang suspect adunay duha ka pending warrant of arrest tungod sa kasong murder o giilasab nga top 6 most wanted person sa lungsod. Sa Kibawi, Bukidnon, patay si Hero Sinet, 23 anyos, SK chairman sa Barangay West Kibawi, ug backrider niini nga si Mark Alvin Restullas, 27 anyos. Human nga mibangga ang gisakyang motor sa usa ka wing van sa Proxize, Labuagon, Kibawi, Bukidnon. Gimaneho ni Jeril Padua ang wing van nga padulong Cotabato City, diyang kalit misugat sa iyaha ang motorsiklo sa mga biktima. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver sa truck nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipaybalo sa Philippine Statistics Authority Davao Region nga ugma pa mag-resume ang operasyon sa mga buhatan human kinila na lockdown tungod kay dunay empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Pabiling sarado karon ang PSA Davao Region Statistical Office 11 agig pagtuman sa 14-day quarantine sa mga empleyado human nga dunay usa nga nagpositibo sa COVID-19 niadtong hinapos sa Enero. Sigon sa enkargado sa mga buhatan nga ugma Pebrero 17 pa mag-resume ang CRS outlet alang sa online services. Busa mga mag-request og dokumento mamahimong buhaton ngadto sa mga outlet sa SM malls ug sa local civil registrar's office o mag-request online sa website sa maong buhatan. Ginadayo karon ang usa ka lugar sa General Santos City tungod sa ilang sikwate inubanan sa nindot nga view. Go to place karon sa pipila ka nature lover ang kan-anan sa Barangay Sinawal sa General Santos City. Kapin 30 kilometros ang gilayon nini gikan sa sentrong bahin sa Jensan kung asa makita sab ang view sa Mount Matutom inubanan sa bugnaw nga hangin.
Kining mga biker wala gipalagpas ang paghigop og init nga sikwate nga makawala sa kakapoy. Doon sa beef pares nga giluto gamit ang fresh ingredients from the farm. Busa, perfect kini alang sa usa ka stress-free getaway. Pero hinumdumi kanunay nga inig busuroy, hugot nga mosunod sa health protocols aron malikay sa COVID-19. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa madagkong balita sa nagadayng reyon sa nasod, subscribe na. Ug mao katumulahin balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Sorotse. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.